hunahuna aragod ni kadiot, nakakita ka og usa ka karaan nga dokumento na nakubkuban gakan sa mga gunob sa karaang Babylonia. Kana bang puwerteng karaan na nagyud? O, mauna. Unya, samtang imong gibasa ang teksto, nakaamgo ka nga nagtagna di ay kini sa eksaktong tuig o kanang bisan sa eksaktong panahon pa sa usa ka makasaysayan ng hitabo nga mahitabo gatosan ka tuig sa umabot. Hantod sa pinakagamay nga detalye gyud. Sakto. Unsaon man imo pagpasabot ana, di ba? Karon, alang kaninyo nga naminaw, ablihan na to ang usa sa pinakakontrobersyal o kanang pinakamakuti nga math puzzle sa kasaysayan. Usa ni kalawom nga pagtuki nga makapahugno sa atong utok usahay. Bitaw, lawaman nato og tukiron ang Kapitulo 9 sa mga tagna ni Daniel. Usa kini kapanaw nangad kumbina sa karaang kasaysayan, makuting nga matematika sa kalendaryo, ug lawom nga teolohiya. Atong subayon ang usa ka timeline nga nagikan pa sa Babylonia, lahos gadto sa usa ka pihong petsa sa katuigang 1800s. Ug maayo nga atong ipahimutang daan ang atong baruganan dinhi sa dili pa ta magpadayon. Sige, unsa man na? Wala kita dihi aron magdapig-dapig sa bisan unsang relihiyon o aron pa matud-on kon kinsa ang husto o sayop, di ba? Correct. Dili na to ang linya. Ang atong tumong maulang yun ang pag-abli sa gihatag nga tinugdan aron objectively nga tun-an ang internal nga lohika niini. Atong susihon kung giunsa paghanay sa orihinal nga teksto kining katingalahang timeline sa mga adlaw ug tuig. Ilabi na gyud ka ng gitawag nga 70 ka semana ug 235 ka adlaw nga tagna. Kay milyon ka tawo baya ang nag-base sa ilang pagsabot sa kalibutan nining maong mga numero. Mao gyud. So, asa man ta magsugod ani karon? Sige, atong hinay-hinayon og abli kining puzzle. Ibalik na to ang atong alimpatakan sa tuig 538 BC. Ana kita sa unong tuig sa paghari ni Dario. Kanang sikat nga hari sa Medo-Persia. Oo, siya to. Karon, si Daniel, nga usa ka taas o gitahod na opisyal sa gobyerno adto nga palahuna, nagbasa sa mga sinulat sa usa pa ka propeta, si Jeremias. Og naa siya'y na-realize samtang nagbasa siya? Lagi, nakaamgo siya nga ang 70 ka tuig na tagal sa pagkabihag sa mga Judiyo dito sa Babylonia, hapit na gid mahuman. Tungod nini, ang teksto nag-ingon nga nag-ampo siya og hugot kaayo. Nagsulob siya og sako, nagpuasa, og nangayo og pasaylo. Dili lang sa iyang kaugalingon, kundili alang sa tibuok niyang katawhan. Kadyot lang doon ako ipangutanaan ni. Sa maragtang nagbasa ka og karaan nga kontrata, unya nakaamgo ka nga ang expiration date karon na mismong adlaw, di ba? Oo, nindot na nga analogy. Apan, kung nagbasa siya nga, gisaad naman daan sa Dios pinaagi kang Jeremias ang ilang kaluwasan sa eksaktong 70 ka tuig. Ngayon naglisod pa man siya sa pag-ampo og pagpangayo og tabak. Natural nga pangutana na? Di ba? Kung nakasaad na ang labing gamhanan, dili ba otomatiko na kana nga mahitabo? Nganong mag-effort pa man? Mao ka na ang sagad natong hunahunaon. Apan ang makapahingang dinhi mao ang panglantaw sa atong tinugdan bahin sa relasyon sa tao ug sa balaan ng mga saad. Unsa may pasabot nimo ana? Ang argumento nga gilatag dinhi mao nga ang usa ka saad wala nagpasabot nga ang tao maglingkod na lang ug maghulat nga walay buhaton. Kumbaga, wala mo hunahuna si Daniel nga nakasaad naman ni, mag-relax na lang ko. So dili diay siya passive lang nga maghuwat. Dili gyud. Sa iyang pagsabot, ang katumanan sa maong saad nanginahanglan og aktibong pag-apil, pinaagi sa tinuoray nga paghinulsol. O kanang kung atong basahon ang iyang pag-ampo, bisan pa man og si Daniel giilang ng usa ka matarong nga tawo nga nagkinabuhi og limpyo sa usa ka paganong imperyo, wala siya nagpakamatarong sa iyang kaugalingon. Di ako ni ang mga sala sa tibuok nasod. Sakto. Usa kadto ka formal nga pag-ampon nga ang iyang nasod nakasala og angay kastiguhon. Gibutang niya ang iyang kaugalingon tapad sa iyang mga kababayan. Usa kini ka lawom kaayo nga pagbati sa responsibilidad. Wow. O kana nga pag-ampo kana nga klase sa pagkamapaob sa bunan, mauman ang mismong nahimong mitsa, di ba? Ang catalyst na nagtukbod sa pagpadala og tubag. Oo, kay taliwala sa iyang pag-ampo, wala pa gani siya nahuman kalit siyang
interrupt. Miabot ang anghel nga si Gabriel. Ug ang teksto naghulagwa nga si Gabriel nagpalupad og paspas kaayo aron paabuton ang mensahe. Gisultian pagid niya si Daniel nga siya hilabihang naghigugma dito sa langit. Kana nga detalye naghatag og dako nga emosyonal nga gibug-aton sa istorya. Apan nga pas sa maong paghupay, miyani si Gabriel alang sa usa ka piho nga misyon. Usa ka misyon nga nagsumpay og balik sa nangagi. Katong naa sa Kapitulo 8. Correct. Kung atong balikan ang Kapitulo 8, si Daniel nakadawat og usa ka pananawon bahin sa usa ka hilabihan kataas nga timeline karang 2,300 ka adlaw. Nga wala niya hingpit nga nasabtan kanyato, di ba? Nagsakit gud siya to. Lagi. Karon mibalik si Gabriel aron tapusan ang iyang trabaho ug hatagan si Daniel og katin-awan niadtong nagbibitay nga tagna. Og ang unang giingon ni Gabriel mao nga adunay 60 ka semana nagitakda alang sa mga katawhan ni Daniel ug sa siyudad sa Jerusalem. Ang 70 ka semana. Hulat sa, dini ko gusto mo pushback ko gamay. Kay naay issue sa translation nga gihisgutan sa atong tinubdan. Katong sa word nga gitakda? Kadaghanan sa mga hubad sa Biblia nag-ingon nga ang 70 ka semana gitakda o determined. Apan ang dokumentong atong gitunan, nagpunting nga ang orihinal nga pulong sa Hebreo mao ang nektak. Ug unsa may kahulugan ana sa ilang pagtuon? Mas haon diyay kini nahubaron nga cut off o giputol. Para kanimo nga naminaw karon, aron ma-visualize nato kini, moro diyay kining usa ka taas kaayo nga cake nga naay 2,300 ka slice. Lami na nga analogy? Di ba? Ang unang 70 ka slice maoy giputol gikan sa maong cake o gireserba eksklusibo alang lamang sa Jerusalem ug sa mga Juhudyo. Kung dili nato masabtan nga kining 70 ka semana giputol gikan sa mas dako nga 2,300, mawala ang tibuok koneksyon sa matematika. Maugyod ka na ang unod sa argumento ug wala lang kini nag-isura sa maong hubad. Ang mga ilila nga skular sa pinulungan kanang samwa nila gisenyos ug strong. Kaila ko ana nila, mga banggitan sa diksyonaryo sa Biblia. Sakto. Pareho silang nagpamatuod nga ang lintunganay nga kahulugan sa nehek maugid ang pagputol o pagbahin. Busa, kining 70 ka semana, literal nga gibulag gikan sa kinatibuok kang 2,300 puwenta. Apan aron masabtan nato kining mga numero ha, kinahanglan ba natong ipasabot ka ng laing importanteng prinsipyo? Oo, kanang sa pagtuon sa mga karaang tagna, adunay gigamit nga day for a year principle. Usa ka adlaw katumbas sa usa ka tuig. Mao na siya. Pero kuan ngano man nga himuon mang tuig ang adlaw, dili ba mahimura nga literal nga 2,300 ka adlaw? Nga mga unom ra ka tuig kapin kun kwentahon? Kung literal nga mga adlaw ang gamiton, kanang ang mga dagkong panghitabo nga gihulawot sa panan-awon diligid masulod sa unom lang ka tuig. Unsa man di ay nga mga panghitabo? Sama sa pagbangon o pagkahugno sa mga dagkong imperyo. Kanang Medo-Persia o Gresya, ang kasaysayan mismong nagpamatuod na nagkinahanglan kinig mga siglo. Dili gyud mahitabo sulod sa unom ka tuig ang pagkapukan sa usa ka imperyo. Dili gyud. Dugang pa, daghaw mga karaang komentarista ang naggamit nining day for a year nga formula based sa ubang teksto sa ilang kasulatan sama sa basahon sa Numeros og Ezekiel. Sige, ato nang kwentahon. Kung maghisgot kita og 70 ka semana, 70 pilon sa city ka adlaw sa usa ka semana, nagpasabot ka na og 490 ka adlaw. O gamit ang atong prinsipyo nga usa ka adlaw katumbas sa usa ka tuig. Ang 70 ka semana sa tinuod, usa ka bloke sa 490 ka tuig. Magyod. Kining upok sampog na ibok kustata, mao ang sinugdangan bahin nya giputol gaos kan sa mas dako nga 200-300 ka taon nga timeline. Okay, so aduna kitay upok 10 na ibok kustata nga yardstick, usa ka sukdanan na kinahanglan natong idapat sa kasaysayan. Apan aron mo obra kining usa ka sinungpaki ay nga matematika, kinahanglan tang mangita og eksaktong starting point, di ba? Usa ka angkla para magsugod ang pag-ihap. Asa man nato isukad kining utok 10 na ibok kustata?
Sumala sa giingon ni Anghel Gabriel, magsugod kini gikan sa pag-issue sa dekreto sa pag-ayo ug pagtukod pag-usap sa Jerusalem. Og dito mosulod ang kasaysayan. Karon, gipakita sa atong tinugdan niya sa kasaysayan, adunay upat ka igayon niya may gipagawas na dekreto ang mga hari sa Persya. Naato kang Cyrus, naa kang Dario. Pog kaduha kang Artaxerxes, usa para kang Esdras ug usa para kang Nehemias. Apan, ang dokumentong ligong nagbarog nga ang dekreto ni Haring Artaxerxes nga gihatag ngadto kang Esdras sa tuwing 457 BC mao ang bugtong sakto nga tubag. Oo, ang 457 BC. Apang tadyot lang, mangutan ako, unsa man kasigurado kining petsa? Ingon ba lang yun kayano ang pagtino sa usa ka tuig, gikan sa libuan kataon na ang milabay, kana langing usahay, daghang sayop sa mga karaan nga record. Kana usa ka valido kayo nga pagduha-duha. Sa kasagaran nga karaan nga kasaysayan, kanang ang mga petsa medyo hanap yun. Apan ang tuig 457 BC, usa ka dakong eksepsyon. Nganuman? Kini ang usa sa labing napamatud-an nga petsa sa karaang kalibutan. Gisuportahan kini sa gitawag nga Canon of Ptolemy. Unsa man na siya? Ang Canon of Ptolemy dili lang basta libro sa kasaysayan. Usa kini nga karaan nga listahan sa mga hari nga hugot nga giangkla sa mga eclipses sa adlaw ug bulan. So gigamit ang siyensya sa kawanangan. Korek, tungod kay ang astronomiya ug ang lihok sa mga planeta ug bituon dili mamakaka, ang mga astronomo makakakwenta paatras aron pamatudwaan kining mga eklipse. Wow! Busa, ang ikapito nga tuig ni Artaxerxes nakalak-in gyud sa tuig 457 BC, pinaagi sa mga bituon mismo. Oo, gisuportahan usab kini sa mga Greek Olympiads. Bisan gani ang bantogang siyentista nga si Sir Isaac Newton nagkumpirma nini. Si Isaac Newton, katong sa gravity. Siya gyud, usa-usab siya ka dako nga estudyante sa mga tagna. Naghimo siya makuting pagtuon nini ug ni kumpirma nining maong petsa. So dili di kini basta-basta nga pagtag-an. Nakabase kini sa mga posisyon sa kalangitan nga pwede natong subayong gamit ang siyensya karon. Apan, ngano man nga katong dekreto kang Esdras ang gipili og dili ang kang Nehemias sa 444 BC. Ang rasong ngano nga ang 457 BC ang gipili kay ang dekreto nga gihatag kang Esdras mao ang naghatag kanya og gahom dili lang aron tukuron pag-usab ang mga bongbong o ang templo. Unsa ba man di ay? Gihatagan sa gahom aron ibalik ang tibuog sistema sa gobyerno, mga huwes ug balaod sa Jerusalem. Kini mao ang himpit nga pagpahiuli nga gipangayo sa tagna. Ang kang Nehemias igulang nagpadayon jay. Sakto, ang naunang mga dekreto igulang nagtugod sa pagtukod sa templo, ug ang kang Nehemias igulang nagpadayon sa disugdan ni Esdras. Karon nga nakasabot na kita kon unsa kalig-on kining atong pundasyon sa 457 BC. Ipadaga nato ang atong measuring tape nga 490 katuig. Sige, sugdan nato ang pag-ihap. Ang tunugdan nagpakita nga kining 490 katuig gibahagi gadto sa tulo ka bahin. Unsa man kining unang bahin? Ang unang bloke mao ang 7 ka semana. Kung pilon nato ang 7 og 7 ka adlaw, kana 49 ka adlaw nga sa atong prinsipyo mao ang 49 ka tuig. Ug para asa na nga panahon? Kining unang 49 ka tuig gigahin para sa pagtukod og balik sa mga dalan og bongbong sa Jerusalem, taliwa sa gubot nga mga panahon. Kung isukad nato kini gikan sa 457 BC, mahuman kini sa tuig 408 BC. Ug didto gyud himpit nga natapos ang pagtukod sa syudad. Oo, base sa mga record. Ang sunod nga bloke mao ang 62 ka semana o 434 ka tuig. Kadyod lang ha, mangwenta ko aron masiguruta nga nagkuyog tatanan. Kung naatay unang 49 katuig, iduganong nato ka ng ikaduhang bloke nga 434 katuig. Sige, i-add na. 49 plus 434 o kanamo total og 483 katuig. Sakto ba? Sakto kayo. Og kung atong isukad ganang 483 katuig gikan sa tingdagdag o autumn sa 457 BC, ug mag-ihap kita paingon sa unahan laho sa kasaysayan, moabot ba kita sa tuig AD 26? Kay 483 minus 457 kay 26 man. Sa ordinaryong math, makuha gyud di mo ang 26.
Apan dinhi musulod ang usa ka hinungdanong detalye sa paghimo sa atong kalendaryo. Unsa man na? Walay gitawag nga year zero o tuig zero, taliwalo sa pag-cross nato gikan sa BC ngato sa AD. Tinuod. Pagkahuman sa December 31 sa tuig 1 BC, ang sunod nga adlaw kay January 1 na sa tuig AD 1 dayon. Busa, aron masulod ang tibuok 483 ka tuig, kinahanglan kitang moabante og usa ka tuig sa atong gwentada. So, gikan sa AD 26, mahulog kita sa autumn o tingdagdag sa tuig AD 27. Dinhi ang atong tinubdan mo pakita sa iyang pinakadakong punto. Unsay nahitabo sa autumn sa AD 27? Mao kini ang tukmang panahon diin gibunyagan si Jesus. Oo. Sa iyang pagkabunyad, siya migawas isip Mesiya nga nagpasabot nga ang binihugan, ang espiritu mikonsad kaniya. Murag kinig GPS nga nihatag og saktong ETA gatusan ka tuig ang milabay. Apan, na ako'y laing pangutana nga sigurado kong gihunahuna usab nimo karon nga naminaw. Unsa naman pud na? Kung nag-edad siya 30 anyos dito sa iyang pagbunyag, sa AD 27, wala ba kini nagpasabot nga ang iyang pagkatao nahitabo sa wala pa ang AD 1? Dili ba baliko ang atong kalendaryo? Sakto kaayo ang imong obserbasyon. Apan, dili ang tagna ang sayop, kundi ang atong modernong kalendaryo ang naay diferensya. Nga naman. Ang monghi nga si Dionysius Exiguus, nga maoy nagimbento sa Christian era sa ika-6 nga siglo, nasayop og kwenta sa eksaktong petsa sa pagkahimugso ni Kristo o pipila ka tuig. Hala no? Nasayop diay siya gwenta? Oo, tungod kay sa sumala sa kasaysayan, si Kristo nataw sa wala pa mamutay si Haring Herodes, og si Herodes namatay sa tuig 4 BC. Nagpasabot nga ang tinuod nga tuig sa pagkatao ni Jesus nahulog sa taliwala sa 4 BC o 3 BC. Correct? Busa, inig-abot sa AD 27, si Jesus eksaktong 30 anyos, nga mao ang hustong edad ubo sa balaod sa mga Judiyo alang sa usa ka pari o magtutudlo sa pagsugod sa iyang katungdanan. Grabe nga pagkatakdo. Ang matematika nagpapabiling perpekto dayay. Maog yun, wala tay makita nga buslot sa timeline dito. Okay, so napamatuod anato ang ETA sa AD 27 og nakonsumo na nato ang 483 ka tuig. Apan, adunapay nahibiling nga 1 ka semana ang katapos nga 7 ka tuig aron makumpleto ang atong 490 ka tuig nga measuring tape. Og unsa may giingon sa tagna bahin sa niyan ang katapusang 7 ka tuig. Kining dokumento nagpunting nga ang tagna nag-ingon sa tunga-tunga sa maong semana pahunungon sa Mesiyas ang mga sakripisyo. Tunga-tunga. Katunga sa 7 ka tuig kay tulo og tunga ka tuig, di ba? Oo. Kung idugang ang 3.5 ka tuig gikan sa tingdagdag sa AD 27, moabot ta sa ting pamulak o spring sa AD 31. Og dinhi nahitabo ang paglansang sa Mesiyas. Ang argumento nga gilatag dinhi mao nga sa iyang kamatayon nawala nugbili ang sistema sa sakripisyo sa mga Judeyo nga nagdagan sulod sa libuan ka tuig. Kay gibayaran na ang utang maunga walay nakinahanglang sakrifisyo sa mananap. Gisimboluhan kuno kini sa kalit nga paggisi sa tabil sulod sa templo gikan sa taas paingon sa ubos. Ug aron pagsuporta niniing petsa nga AD 31, ang atong tinugdan naghatag og makapakurat nga ebidensya gikan sa mga dili Kristiyanong record. Kanang kang Aurelius Cassiodorus? Sakto. Usa siya ka Romanong konsul nga nag-record sa usa ka talagsaon og dili natural nga kangitngit nga mitabon sa yuta sa panahon sa pagkamatay ni Kristo. Unsay nahimo ni ining kangitngit nga espesyal? Kay mahitabo kini panahon sa Paskwa o Passover sa mga Judiyo? Og ang Paskwa kanauy mahulong atol sa takdol nga bulan or full moon. Busa, ang usa ka ordinaryo nga solar eclipse mahitabo lamang panahon sa bagong bulan o new moon. Siyentipikahon nga imposible ang usa ka natural nga solar eclipse atol sa takdol nga bulan. Kato nga kangitngit supernatural gayod. Og mikumpleto kini sa gipananagna nga eksaktong oras ug petsa sa pagkaputol sa Mesiyas sa AD 31. Makapanglimbawat sa balhibo ka nga detalye, o? Human sa AD 31, atong idugang ang nahibilin nga tulo og tunga ka taon aron matapos ang tibuok 7 ka taon sa katapusang samana.
og makumpleto ang tibuo 490 katuon, moabot kita sa autumn sa AD 34. Ug unsaya nahitabo sa AD 34? Gimartir si Esteban og ang mga liderato sa Judea pormal nga mibaliwala sa mensahe. Tungod dini, ang mga apostoles misugod sa pagsangyaw sa ilang mensahe ngadto sa mga hentil o mga dili Judeo. Kini nagtimaan sa hingpit nga paggahuman sa 70 ka semana nga eksklusibong gireserba alang sa nasud ni Daniel. Kompleto, sirado, og hingpit nga natuman ang 490 ka tuig. Busa, kung perpekto kining unang bahagi, kanang nagpasabot kini nga ang nagpabiling dako nga bahagi sa tape matuman usab. Kay hinumdumi, giputol na to kining 490 ka tuig gaan sa 2,300 ka tuig. Maugayod ka na ang rason nganong gitunaan nato kini pag-ayo. Karon, atong sulbaron ang katapusang piraso sa atong makuting timeline. Sige, ipadayon ang math na to. Kung kuhaon nato ang 2,300 katuig ug atong ibawas ang unang bahagi nga 490 katuig, aduna kitay 1,810 katuig nga nahabilin sa atong measuring tape. Karon idugang kining 1810 ka tuig nga adto sa katapusan sa atong unang bloke nga mao ang autumn sa AD 34. Kadiyot, atong kwentahon. AD 34, idugang ang 1,810 katuig. 34 plus 1814 kay 1844. Muabot kita sa autumn sa tuig 1844. Ug di man nga walay nailabot ang year zero dinhi, kay naan naman ta sa AD parehas. Apan, nag-atubang kita og dakong problema dinhi karon. Nganuman, unsay nahitabo sa 1844? Daghan sa maong panahon ang nagtuo nga kini na ang katapusan sa kalibutan nga ang yuta pagasunugon. Apan, aniya pa man kita? Nasayog ba ang timeline? Walang nasayop ang timeline. Ang sayop mao ang pagsabot kung unsa ang mahitabo. Unsa may pasabot ninyo? Sumala sa tinubdan, ang tagna nag-ingon nga sa katapusan sa 2,300 kaadlaw, ang sangtuaryo pagahinluon. Ang sayop sa mga tao kaniadto mao ang ilang pagtuo nga ang yuta mismo mao ang sangtuaryo nga pagahinluon sa kalayo. Mauto nga nag-expect sila sa katapusan sa kalibutan. Lagi. Apan kun atong sundon ang internal nga lohika sa nagsuwat, kinahanglan natong masabtan nga ang yutong templo sa Jerusalem naguba sa hingpit pinaagi sa mga Romano ni adtong AD 70. So inigabot sa tuig 1844, walay pisikal nga templo sa yuta nga mahimong hinlaon. Tungod nini, ang teksto lohikal nga nagtudlo na adto sa usa ka langit ng version sa maong templo. Ug ang paghinlo walay nagpasabot og silhig og trapo ha? Dili pang limpyo nga pisikal. Dili. Nagpasabot kini og usa ka proseso sa investigasyon, usa ka katapusang pag-abli og pagsusi sa mga record. Para kanimo nga naminaw karon, unsa man yun ang buot ipasabot nini sa usa ka practical nga level. Sama kini nga ang kinadak-ong ng audit sa universo kay nagpadayong karon mismo sa luyo sa mga sirado nga pultahan. Usa ka audit sa kinabuhi sa mga tao. Kung nagsugod kini sa 1844, taod-taod na daya kining proseso, naghinay-hinay og subay sa mga rekordo sa mga henerasyon, gikan sa unang mga tao hangtod sa atong panahon karon, aron pagsuta kung kinsa ang tinuurayang nagbaton sa kinaaya nga takos sa kaluwasan. Mura og nagpadalas kinig mensahe nga ang oras nagdiagan ug ang matag binuhatan gi-record. Tukma ka na nga paghulahugay. Ug ang tinuban tinaw kaayo sa ihang panawagan tungod sa ihang realidad. Wala gilatag kining grabing makuti nga matematika, aron lang matagbaw ang atong kakuryaso isip mga historiador o aron malingaw kita sa mga numero. Ang lawong nga tumong nini mao ang pagpukaw sa moralidad. Nag-ingon kini nga tungod kay kining proseso sa paghukom o judgment hour nagpadayon na karon mismo aday dinalian nga panginahanglan alang sa seryosong pag-andam sa kaugalingon. Gitawag ang magbabasa ng to sa usa ka reforma, di ba? Oo, sa hugot nga pagsunod sa moral nga mga sumbananan sa Dios ug sa paglikay sa pagpadaog sa mga kalibutanong kalipayan nga sagad makapabuta sa katawahan sa tinuod nga gibug-aton sa ilang mga desisyon. Grabe nga pagtukig yun kini karon. Aron atong linginon pag-usab ang tanan natong nahisgutan. Nagsugod kita sa usa ka mapaubsanong pag-ampo ni Daniel samtang nalingkod siya nga puno sa kasubo dito sa Babylonia.
Naging hulsol siya alang sa iyang nasod. Ug ang iyang pag-ampo misampot sa pag-abot ni Gabriel nga nagdala og usa ka prophetikang nga measuring tape. Kining tape misukod gikan sa eksaktong astronomical nga petsa sa dekrito sa 457 BC, miigo sa perpektong petsa alang sa pagtungha og pagkasakripisyo sa Masiyas uban sa mga nangiting-iting na kalangitan. Og padayon nga milahos hangtod ngang kinatibuk ang duha ka laybok tigtulong-tuno ka butod tuig na human ni adtong autumn sa 804. Din giingon nga usa ka bagong proseso sa universo ang gisugdan. Og bisan kinsa ka pa, kanang dili imo malimod nga kining pagkahanay sa matematika o kasaysayan maoy usa ka makapahinganghang piraso sa literatura. Maog yudento. Ang kamatuoran nga kining mga lumiroha bisan pa sa ilang pagkakomplikado. Muhaom nga aday ingon nini nga takusma uban sa na-record nga kasaysayan sa tao ug sa astronomiya. Makapabilib yud. Naghimo nini nga usa ka dokumento nga takus gayod sa atong seryoso nga pagtagad bisan unsaon pay atong personal nga pagtuo. Samtang aton tapusong kining pagtuki, palando nga kini sa makadayot. Kung kining mga karaang iskolar, sakto nga ang kasaysayan aday usa ka lawong nga mathematical nga formula, nga ang pagkahugno sa mga imperyo, ang pag-abot sa mga leader, o ang mismong pag-usap sa universo mahimong makwenta sa kalendaryo libuyan katao nga abante. Unsa may implikasyon ana para sa nato? Kana laging nagpasabot ba kini nga ang atong umaabot karon uban ang tanang kagubot ni ini naka-schedule na usab-daan? Tinuod ba nga doon ang kita'y kontrol sa atong kapalaran? O nagdula lang kita sa atong mga papel sa usa ka dako kaayong timeline nga gitakda na kaniadto pa? Usa ka na kalawang nga pangutana. Usa ka nagkabutang nga angay ni manghunahunahon karong adlaw. Dagang salamat sa pag-uban ka namon nining lawom nga panaw. Hangtod sa sunod natong pagtuki.